Hi, madung hapon, madung buntag. Diyan ang mga kabza dia. Si Julie, si nanay, si Tiri, ito masutlong kam. Kanay tuso dadto. Signa na ron na ilin. Si Roy ni una guli, nangalipay mga kabza, hamang imukin. Ha? Kay nagdaog, usam na ingan na say. Kunito. Akag ko nito mga kabza. Kada. Nakinkinig doon. Kay siya na si guwat ni nanay, nagwat lagi ming nanay, nagwat mi nila kay Day bazi ni nga day duha ka bazi. Mamalit ko no sila buhok. Agang buhok ilang gitripan. Paliton ko no ang buhok og 600. Sayang man kaya 600 paliton ang buhok sa umur nam kunog nilaki. Arang si kagang buhok. Na, sagyan na, wa na minaw. Ina si mama. Kaya pala dyan, ito nga pala ito. Ang tawanan. Inagma, nangan ko nito ma. Kasalyan na. Ma, nangaon magkunito ma. Kisa may nagpalit na ng kunito ninyo. Ang kuruy man. Tubag, di ba ko sang kuroy, siyang kuroy ko lang gada. Ang kuruy. Di lagi sang kuroy. Kisa man kain? Ati Dulay. Ah, si Ate Julie. Parang si Julie. Di Ate Julie, Mama Julie naghatag nila. Ha? Hawak ka ni sa tay, aghang buhok ibaligza. Okay na maghang buhok ibaligza. Ay, gana, karo magwapa ka, wala ka bisda. Iga mo na kung lang paso dani. Kaya maghang buhok ang ibaligza na, ilang ibalik-balikan para ito lagi kuno ni og 600. Diyan mo sugot pa kuno ko, 800 kuno, pero taman mas ng taggaga. Usa kayang puro mag ang buhok kaputdan, mura natin ko lang paso. Wa man jud ko na dog. Lubog buhok. Saan ang plebura dyan? Kay sa una, sa gamay to kong naandan, taas kaya po kong buplo na ko'y bangs. Susunod ko sa lula sa una. Naandan sila na ko'y bangs, pero medyo taas na ko'y bangs. Ano play apa dyan? Ang mga bazi kayo, balik ko sila kayo, magpununa pa sila, nahana pa kuno ko, musugot ba kong baligsa ang buhok. Mugot lay ko na nanay ni Tiri, ro, musugot ba sila ganing yung baligsa. Kaya tawagan na itong mga bazi kay ilalay ko ng paliton. Pero sa una, mga buwan sa Disyembre, Ayan na, bulingita. ala, kapuan nila ninyo. Ano jay? Sa una, mga Nobyembre, naininganhi, paliton ko ni 1.5. Diba ko? Pero wag hapon nagiawat. Karon hinon 600 ra 500. Di sinagya po niawat kay siya bag pataas na dani pero nakatuig. Huy, yan na. Nasara mo na. Ha? Uy, di sa tayo. Halagi man ka mo maghala ng ilugan. Amang isa. Wala. Ano kaluhay mga bata diya? Nilabay. Purasan sa niyong sagya natin. Wala ka, Ken. Say, Joyro. Kamu. Kay dugay ko sa naimuli. Dahil naghawat na ng kunito, mangita na nga po ng nanay, ha? Ay, nasa nung doy, maulit na ba sila? Mga mama. Kunray. Mga ignorante rin kunito si Aliana. Gawa si Day, kay Anad na na. Si Aliana doon kay Panang Sarap. Ano, Day? Ano, diyak na Aliana, ha? Ninuko. Hala. Hala na doon na. Dahilin. Ha? Wapa? Pumunta na pag ilang trabaho dito sa tatlong kam naman. Tayo basin gipreso na ka to. Hala, pero sa mo, di makulik-balik buhok. Ah, Zay, basi ko nag-ipiro sila isang mama. Kumabito ako, naglanganan pa to sila. Za, Nangaon po to ba? agalag yung buhok na problema ko kahaban ng ibaligza. Sinja, sweet out, deko diaskwan. Ni Upaw, Violet. Lantawa pag isang channel. Kaya din tas-tas ang butong dyan. Bisag pa nagsala siya mag-upload. Puna siya i-upload gihapon. Kasi ganahan mo lang to siyang pajag. Lantawa lang mag-isang pajag. Violet. Upaw, Violet. Isang ngan siyang pajag. Ayun na, nasa na ba na? Naipyo naman guro ng mapag ni pagkaon. Wa? Aman. Nanundog na mo. Sato na. Pakagawas ala na. Tuloy, Zay. Dali, Zay. Yes. Bada, huwag makalapil. Apil pa ka. Sige, tuloy. Sasaw kaya rong nanapuri ko nito sumabot. Tawagas mo mga tagaan mo ko nito otro mga Julie. Na, sige, gano'n. Lingaw mga bata. Tagaan ko nito. Agang buhok lagi. Taas pa. Ano naman? Kuwangan pa? Ano? Ay, mo gusto ko siya naman mo. Ano? Sasaw ko nung Zay, be? Okay? Ano, din skin kinusadyaw? Makuan maghani. Himo maghaning binabadis skin tay. Tay. Palitan ako, ang sayang. Binabadis maghani mo pala bay. Binabadis sa tay nga sakop. O nana di ay. Nana binabadis tatay di ay. Matinad ba kung bazi na hilin? Boy, magkagalingan ka na. Ano ko na tay? Tigka, matagtag na. Hala.
Bitaw na may binabadji nga pag umangkon. Bright po nga bataa to sa Manila. Burato jud noon to. Kani pod burato pod ni. May mo ning binabadji na. Ganahan ka Ken? Kay kanang manghilabot ka sa mga gamit nila programe, mang Newtex, mang lotion. Naganihan ang hilabot ang po gamit ang make-up. Hala! Dapat ko nito ka. Hala ka dyan! Ikaw mo na doon. Hala ka dyan! Basta po na! Hala! Ikaw na o. Hala Ken! Mabinabadi sila skincare Ken! Mga ngayon po may binabadi! Dahil nag-make-up na ko. Diyan may yung po, magigimikapan. Yeah, ikaw na ko mo. Hala ka dyan yung mga bata, mabinabadi sila yung madugay. Hala! Ikaw mo pagkakuan. Ikaw mo ba na ko na ha? Hala ka dyan! Kadang na itabon siya maging nga na suna mo saan ba ni? Tara mga bata. Hindi ka mga pod. Hala ka dyan yung mga bata ah! Nakalas Joy Jai. Hi Joy Jai! Joy Jai bita pangandara. Joy Jai, ang ikaw? Joy Joy. Joy Joy, Naisa! Jai Jai Naisa! Ken. Mga ngayon kung skin kinong binabadi, mga ngayon kang binabadi Ken? Nailen. Ha? Pag ako Nailen. Masa mo ka? Manilaki pa ka? Binabadi mo Manibadi Ken pod. Ken? Ha? Manibadi po. Ay, manibadi. Si Ken Ken Ram, hay mong binabadi. Tapos na Jai. Nailen. Kinas na jaga Lailin. ng kadani, ha? Lailin. Ha? Ana. Saman. Tagadari ba ko di man nangilin? Mo ta to. Burato man ka. Ano ang saman mo burato pod. Ikaw, mura makas Bisinte, di ba? Tayo no? Ah, si Bisinte kay burato man to. Diya, ganahan kang binabadi. Kay, ano binabadi man ka? Ano magbinabadi man ka, balik nagmalitay buhok. Yung Jai Jai mo pa nagbutang na. Ano? Nagagwigin. Bay. Paitan ko nung kagwig. Kung binabadi ka, patasa lang na yung buhok. Nailen. Asa man ka tayo? Nailen. Asa kung sa tayong lakaw na, lugay pa man sila. Ni ko. Hala, ara sila ng ating merinda na raba. Nay. Banda. Dali sa. Hala, sila kay. Banda. Banda. Uy, pamarindahan na sa tayo na hagkuhan. Nay. Ha? Tangkan. Mitong siya guys. Apa Si- ni kuya Day Day? Pabukod sila nangaon, kamura na gipalitan. Yung nasang kuro, di ba ba? Atang-atan sila kay, huwag di pa sila moabot. Along pamarinda sa tayong saging nga din ng ag. Tapos ko saging din ng aga. Ang dami itong masinggan to sila kung namuli. Masinggan. Dugay to sila. Sila magutos mayor, si Mama Julie, si Terek, si Nanay. Ako lagi na rin nabilin ng mga kabzaw pod. Ng mga kabzaw. Nagdiando Kay tasbuk, galing kay kuan man. Hindi na man to. Malagi problema dito sa mamalitag buhok ba? Baka nang ibaligza. Alam makapamamay suko pero nag-upog ko kay tugtugon man pod nila. Sabay luwa nag 500, nag 500 mawarag dali gagang buhok pila ka tuig ning pataas-taas. Sayang jud. Pero baka nang ibaligza. Naguli na mo kay mamalis mo pala. Kita laman taon sa tatarog na nasa kuan. Kita tayo naman yung pamarindahan naman sa tek saging din ng ag. Isa ko kami. Di pa ka? Nandiyan na na. Tamo dahil saging din ng ag na itong hinog. Wa ba nahulot Ken? Pa. Bayot jud. Lugay mo kumakawag. Hindi na! Asa ba ka? Hoy! Dali! Ya, balik dali yan! Napay ice cream dali, dali ah! Nalas na to ang baklay. Ako din kapalit sila rin. Buhok. Ha? Nga to bilang bayan ni Kuan. Nangapasin na ta. Ado pa sa kinana. Tuwa na, tuwa na. Tuwa na. Ado pa sa kinana. Tuwa tawat. Ako man sila. Yan na. Nana. Yan, ito ayun to. Ito sa akin. Bahala po, Ken. Hala, bahala na lagi sila. Pakuwat. Di makahuwat na lagi. Nagdala na sa nagbarami rin ng tatay. Kay magapit naman las 3. Kisa may nakin. O Zay, nasaan tanan? Mayor? O naday pod. A few moments later. Adule, paminaw. Kamusugot ba kagi mong anak na binabaji? Sabanay. Dule. Musugot ba kasday Zay mabinabaji? Kikin Roy mo musugot binabaji. Sa'yo pa itang binaba o Roy o Kikin Roy? Na naman isa. Si Zumar. Diyan si Kikin ikaduha. Sugot tayo kung si Zao ganang magbinabaji. Hali nag-interview gani ha. Ni Zumar? Kita.
TikTok mo ngin. Malay ko na yung Arabo ba nga naka-ihihib katawa kay sila badi Pinay. Nananaw ko sa vlog natin sa ihihi ko nung katawa si Zak Mercano ag Arabo ko nung nakatawa. Kinkin. Saya na naman nanza. Wala yung spaghettihan. Hindi na, yung sugot ka na yung mga pabayot. Hindi, bahala. Binigyan nila na. Ikaw tre? Na, masugot mo kuno kasi tiri mo trinda na. Siya na. Sila na kayo masugot mo kuno bisag binabazi. Kasi rin pasabot ni Za. Binabati ragaho na. Ha? Nasa diyan na magbinabazi ay kuno si Za. Inasag yung mama be, masugot ba? Ma, musugot ba ka ma? Magbinabazi ko. Magbinabadik ko. Kang kasami tingnan mo. Agi mo taburami. Habas na puramiwa man. Kang idiboy terusan eh. Idiboy. Waya pinabili mo idiboy kay Itaw. lagi man ka. Kagubot lagi mi dare kay si Kinkin lagi kuno bayot. Eh, Laki na ayaw salidi. sabi mo interview yung mayor day? Si Ediboy ko no, wako na apple sabi na bazi kay Lucky si Ediboy ano. Kaysa may binabazi ra. Pero salira. Og si Aliana, og si Kenken. Asa man ka day? Musugod na. Kay? Babay sa. Di man mo babay. Bye-bye. Babay ko ni sa gano. Insa Diana tiri. Tabangin ko masugot pagkagambok pagbalik sa. Brigday lamang good. Good. Insa kay araw ni taasa. aksa una kay 1.5 may palit nila sa karon bakpay sila magbabandre. Dahil nagutaman kay kani mang ibaligja. Ang Kaya sagot ra ka. taasa kay mura ra pag tiguang kaadyo kag mubuok ang taasa. O karang nabot ra gus abaga gamay ibaligja guning katanga. Kani? Wala na ko ipon ko. Wala kay ipunan. Sa tawagan tog mo balik ba? Agi mo. Di ko bulig oy. Hindi pa sa niliraan nabot na. Amo sagot ko misteri baligza. Agi mo zuli. Di may baligja na harang nubuan man mo. Na zuli dia. Basta masugot ka. Ha may baligja na nang pabagar man na. Pait ko sa daman dani. Kay balik ka kadangaw. Aron mura na kong kibol. Asa ka? Mura kong kibol og naw. Babubo nagbupatang ko go. Nga di mo ko yung sa tibul. Ag buhok. Adi lang ko masugot. Sige sarang taasa laog. Laog. Baligja na uban kay para sa mga bayot, para sa mga kanser nga nangupog buhok. Alam mo, di lagi ko kay sayang. Maduro mga katabang kas kato nga upog ipang kanser na sila'y buhok. Nga tagad yung hulak ilang ang panginegosyo. Dagan si ko kay pait ko nila. Ano naman tong naimang nga nangupaw na sila'y mapalit. Juan, brato na ilang palit. Ang mga wig ba mo pa kay mahal. Ngayon mo itong mamalita sa sila kay brato na ilang palit. Das niyaging buwan kay hagad ng buhok og 1.5. Yung sa 1.5 ganihan ni pagasog baligza kay sayang gyapon. Mga classmate tagas buhok si Eileen Butel, si Sarah taas, Tingting taas. Kana ay baligja na. Ug ibalik sa gila, ibalik sa pagaha. Ako ko taas ko kasog buhok sa nanglan ko kwarta ha sa baligja. Kay sila nimo. Di ko ngani baligja mo na kung gumanginanglan. Nakotahan naman day ka. Kwartaan mo kana. Di ba ha may ang ibaligja nang nubo man. Abi to di laman ay baligza. Bahalang magawanta lamang ko gamaog suman og may magpasuman kay sayang dito pag ang buhok pila ka taas, pila ka tuig nang pataas sa ibaligzag barato ra. Tuod na lamang gud din na ibaligzag balik to sila og ilang palito ni dak presyo. Bato-bato na magilangan so. Kay bayaran lamang 500. Baka nang buhok kay di man pinikasog kuan kay di man po ko usay mangiso man kog lubi. Lubi ra mangiso di man kasog shampoo. Di lagi kay kas, di man ko kasog shampoo kay maglubi ra man ko. So pa lamang kog nay kupras pagas makasyam maho mo kalagang buhok. Di man ni gastuhang buhok og shampoo kay di man conditioner. Hahay ko ting merinda lang sa tay. Tay sa ginog na to tay nilaga oy. Gamag binabazi. Ah, ingon sa injara hanatakan dito injara ko no. Pitaw. Ko tangisa ko. Kanang kuan. Sutot de ko diha sa kuan ni Bing Parol. Kamusta na ka diha, madam? May makakaw kanang Pinas, ingkag mulagas ba yung paabot rami nimo sa kamulagder sa imong pazag. Kay man kag mo bakasyon ka. Magwat rami, purami tiri og mananga Mama Julie. Og kisay ganahan mulan taw sa payag ni Violet Upaw. Lilia po din sa isang pazag. O ganahan mo. O kisa tong ganahan. O
Ug dahang salamat diay sa pagtan-aw sa among kuan. Among salidang ginagmay. Tatay na. O kita-kita lamang ta sunod. Bye-bye yung tanan, amping mo.